Kamalo ka ba nga way unda nga paglantaw sa Netflix, tibok adlaw o ka dugay na paglantaw sa YouTube? Way paglihok-lihok kay posible nga makahinungdan kanimo og paglisod sa pag number 2. Kung dili maka number 2 sulod sa 2 to 3 days, basin constipated na ka. May natural nga pampalibang para ana. Ang calcium sinusides, sinukot. Hinimo na sa natural nga dahon sa sena ug pwede nimo mabati ang pagkaayo gikan sa pagdumi sulod sa 6 ngadto sa 12 ka oras. Mapalit ang calcium sinusides, sinukot sa mga butika sa tibok nasod. Natural nga tambal sa number 2, calcium sinusides, sinukot is the generic name of sinukot. If symptoms persist, consult your doctor.